ang atong uluhan nining ato ang wali mga igsoon pagpadayag mahitungod kang Hesus. So kini niya sa dinhi ang kauban ni mga propesiya ni David nga diin nagtudlo usab sa timailahan gayod nga ang gitumong niining ilahang propesiya mao gayod si Ginoong Hesukristo, no? Ang pag-ibanghilyo dili lamang mahitungod sa pagpaambit sa mga kamatuoran bahin kang Hesus. Kini mao ang pagmantala kang Kristo nga way lain si Kristo nga gilansang sa krus ug nabanhaw. Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo aron matandog ang mga kasing-kasing. Excuse me. Mapukaw ang paghinulsol og hingpit nga mabag-o ang atong kinabuhi. Ang Ebanghelyo mga igsuon mao ni nagdala sa ato ang kinabuhi nga Kristohanon. Mao ni nagdala og ang maayo nga balita og mensahe alang sa matag usa kanato. Kung atong nahimduman, kung hatagan kita sa Espiritu Santo o gahom, o kitang mga magtotoo, hatagan sa balang Espiritu, aron maisugon nga ipahayag Ebanghelyo. Gamiton, hinumdumi nga gamiton sa Dios ang iyang pulong. Ang iyang word, mao iyang gamiton, aron mao kini mutusok sa matag usa nga kasing-kasing. Magiya sa mga tao ngadto sa paginulsol, ug mao kini ang maghimo nga kita matukod isip usa ka iglesia. Sa ato na nahibuluan mga igsoon, kining basahon sa mga buhat, dinhi nato makita ang una gyud nga gi-mention nato nga pulong iglesia or church, no? Mao ni ang pagpanganak o pagkahimutang nga diin nagsugod ang unang iglesia, diin si Pedro mao ang gihatagan sa Dios nga mao ang mangulo. Ang miagi mga igsoon, kung atong ninduman sa Jerusalem na puno sa mga Hudiyo nga gikan sa mga nagkalain-lain nga dapit sa kalibutan, diin sila magsaulog sa adlaw sa Pentecostes, no? Na-mention na nato ni unsa ni ang Pentecostes? Mao ni ang ika-50 kaadlaw nga diin nahuman ang pagsaylo nga mao ang resurrection ni Jesus Christ. Ang pagsaylo o Passover sa panahon, sa unang panahon sa Old Testament mga igsoon, mao na siya foreshadow sa tinuod gayod nga Passover nga gihimo ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. Diin siya gikan sa kamatayon, nakalingkawas siya ngadto sa kinabuhi, ug ang iyahang balaan ug hamili nga dugo mo'y gihugas sa tibuok katawhan. Kung atong mahinunuman sa unang panahon, sa dihang dunay excuse me. Kung dunay katalagman nga miabot dito sa Egypt mga igsoon, unyagingnan ang mga Hudiyo nga pag-ihaw mo og hayop og ang dugo nini ipahid sa inyong atubangan sa inyong pultahan. Kay dunay katalagman nga moabot tungod sa pagkagahi sa kasing-kasing sa Farao nga tugutan ang mga Israelitas nga makalingkawas sa ilahang pagdominar. So nahitabo itong mga igsoon og mihugpa ang katalagman diin ang wala makapabutang og dugo di sa ilahang doorpost, nahurot yun og kamatay og nalakip ang anak sa Farao nga duha ka tuig. Ngano gi-mention ako ni mga igsoon kay aron dili ta maglibo kun unsa asa man dapita ang Passover. Kining Passover mga igsoon sa Kristohanon mao ni ang adlaw diin 50 ka adlaw diin gikan nagsugod ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. The true Passover is the resurrection of our Lord Jesus Christ. Dili sa ingon nga dili to sakto apan mo toy akong gingon nga foreshadow ang katong Passover nga gihimo sa mga dito sa mga Hudiyo dito sa Egypto. Dinhi ato makita mga igsoon nga mitindog si Apostol Pablo aron ihatag ang unang wali ug ang unang ebanghelyo alang sa iglesia. Pinaagi sa pasabot bahin sa pagbubo sa Espiritu Santo. Tungod kay mao nagisugo sa Dios kaniya sa pagmatuod
sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus ug pagtawag sa mga makasasala ngadto sa paghinulsol. Mao ni ebanghelyo mga igsuon nga naghatag og lamdag sa mga katawhan ug tungod niini nga pagwali ni Pedro nahitabo mga igsuon nga 3,000. Uno na alang. 3,000 ang nadala diha sa pagtuo. Pinaagi siyang pagwali sa maong ebanghelyo, no? Ato sa nimduman mga igsuon nga sa pagkanaog sa balaang espiritu daw sama sa kalayo nga mitugdon sa mga tag-ulo sa mga apostoles ug sa mga katawhan. Nasinati usab na ni Pedro pero dinhi makita nato nga wala mo tindog si Pedro aron iyang i-expound og maayo, no? Ang nahitabo tungod kay ang nahitabo nahibalota nga pagkunsad sa balaang espiritu ang mga Hudiyo, ang ubang mga Kristohanon nagpanulti sa ilang mga pulong nga nakasabot ang lain-lain nga mga katawhan, lain-lain nga mga lugar ug mga pinulungan. Ug sila nahibulong giunsa man nila nga nakasabot man ta sa ilahang gisulti. Apan wala din si Pablo wala niya gipadako og maayo ang maong pagpasabot. Gisultihan hinuon ni si Pedro, gisultihan hinuon ni Pedro ang mga tao nga sabton ang timailhan. So unsa may ilang nakita? Kalayo, unya ang mga pinulungan nga magkalain-lain. So dili to mao gyud ang mahinungdanon kundi ilang masabtan nga kini usa ni katimailhan nga hapit na moabot ang katapusan sa kalibutan. Dini napita mga igsoon gibubo ang Espiritu Santo o gipataas si Hesus isip Ginoo nga mao ang gitumong sa maong pagpadayag o si kinsa nga nagtawag sa iyang ngalan nga manluluwas. Mao na nga ang ato ang uluhan ni atong sermon mga igsoon o atong wali pagpadayag mahitungod kang Hesus o kang Ginoong Hesus. Sa buhat 2:12 silang tanan nangangha og naglibog sa ilang nalitok. Ang usa ka manungdanong pangutana, ang ilang pangutana sa miagi sa bersikulo 12 maingon nakaingon sila unsay kahulugan niini. Dili ba kun makakita kitag mga kahibulungan nga mga panghitabo nga atong masugatan, unya dili nato masabtan makaingon gyud nga unsa may ipasabot niini. Mausap kini ang gisulti sa mga tao, no? Ug dinhi ato masayran ang tubag niini sa ato ang paghahisgutan karon nga ang bersikulo 14 ngadto sa 41, no? Unya doon na tayo tulo ka menungdanon nga punto mahitungod nining gipadayag nga timailhan kang Ginoong Hesukristo. Ang una, katuyuan sa Dios ang paglansang kang Hesus, no? Katuyuan sa Dios ang paglansang kang Hesus. So sa mao lang nga pulong maigsoon atong makita nga nag-orchestrate aning maong pag-antos, pagpasakit ni Ginoong Hesus tungod ug alang kaninyo o kanato o kanako tungod sa atong mga sala mao ang langit nun nga amahan, no? Mahimong makita ang mga pulong apa na mahinungdanon ni mga igsuon paghubad nini aron atong mahibaluan kung unsa gyud ang buot ipasabot nini. Excuse me. Murag kada diri ari nako mo karat gyud. May na static. So ingon ani mga igsoon, nakita sa tanan ang maong panghitabo katong nahitabo, no? Katong sa pagkunsad sa balang espiritu. Nadungog sa tanan ng milagro ang katong nga pinulungan nga nagkalain-lain. Nasaksihan sa tanan ang maong katingalahang panghitabo apan dili tanan ang nakasabot nini sa husto nga pagsabot o sa husto nga pamaagi, no? Lain-lain ang niabot sa ilang una, no? Mao ni ang una atong sabton ang katuyuan sa Dios sa paglansang kang Hesus. Ang ikaduha, ang Dios nagbanhaw kang Hesus, no? Ang ebanghelyo dili gayud basta-basta ang daotang balita mahitungod sa atong mga nabuhat. Dili kini mahitungod sa atong nabuhat mga igsoon nga gisangyawan kita sa ebanghelyo kundi kanunay kining nagpadayon ngadto sa gibuhat sa Dios isip tubag sa atong nahimo nga mga sala. Mao na ang katuyuan sa ebanghelyo aron atong makita ug atong ma-realize kung unsa gyud ang ato ang lugar
diha sa Ginoo, no? Ay katulo gipaila sa Dios nga hari si Ginoong Hesus. Okay? Gipaila sa Dios nga hari si Ginoong Hesus. Ang Pentecostes mga igsuon mao'y ebidensya nga si Hesus anaa gayud sa trono. Siya gayud ang nagdumala, siya gayud ang naghari, no? So atong tanawon ang una, katuyuan sa Dios ang paglansang kang Hesus. Ningon dinhi, nagsugod si Pedro pinagi sa pagpanghimakak, no? Yang gidinay. Kay kung atong basahon ang bersikulo 14 sa buhat kapitulo 2 nag-ingon din na apan si Pedro nga nagtindog uban sa napulo ug usa mipatugbaw o mapatigbabaw siyang tingog og misulti kanila mga Hudiyo ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, sabtan ninyo kini ug pamatian ninyo ang akong mga pulong. Kay kining mga tawhana dili mga hubog sumala sa inyong ginauna. Kay ikasiyam pa lamang nga takna sa buntag niining adlaw. So atong nahibaluan sa bingaging bersikulo nga atong gi-estudyohan mga igsuon nga ang mga tao ang ilahang pagtuo duha ka klase ang tao nga adunay ni komento ni atong maong panghitabo. Ang una nangutana sila unsa may gipasabot o ipasabot niini. Ang ikaduha mga igsuon mao ni nga niingon usab sila ay mga hubog na. Wa tay mahimo ni ana. Unya usually mga igsoon or kasagaran sa mga tao nga ila din dispatsahon ng kamatuoran, mao ni mga tao nga dili gayon mutuo o dili gayon modawat sa kamatuoran bisan dayag na sa ilahang atubangan. Mao na moingon na sila, hubog na siya, wa na klaro, no? Mao ni din si Pedro, ni barog siya sa atubangan ug mingon siya nga kining mga tawhana yang gipasabot ang katong mga disipulo nga nagsulti og laing mga pinulungan, no? Ningon din nga sumala sa inyong Ginoo na dili kini sila mga hubog. Kay ikasiyam pa lang takna sa buntag nining adlaw, no? Kini ikasiyam mga igsuon sa ilang oras mao ni ang ato mao ni ang alas 6 sa buntag. Sa ilang oras ato alas 9 na karon. Ikatulo nga oras mao ni ngingon lang ikatulo ka oras sa ato alas 9 na siya. Katumbas ng alas 9 sa buntag. Mingon si Pedro, mga higala, dili makatarunganon ang inyong gipasabot. Iyang gibadlong. Nga dili makatarunganon ang ilahang paghukom sa mga tao o sa mga disipulo nga nagsulti o lanlay mga pinulungan tungod kay kinibuhat sa balang espiritu. Apan wala lang kutob diya si Pedro. Wala lang niya pamatudi nga sayop sila. Gitudluan, hinuon niya sila gikan sa kasulatan aron ipakita nga ang nahitabo gitagna na kaniadto pa. So ang nahitabo ni mga igsuon nga pagsulti nila mga laing-laing pinulungan gipropesiya na nindaan sa unang mga tugon. So, bersikulo 16 ningon apan mao kini ang gisulti pinaagi sa propeta nga si Joel. So dinhi gikutlo ni Pedro mga igsuon ang maong propesiya nga diin ang mga tao magsultig mga lain-laing pinulungan ug ang balang Espiritu Santo naghatag og lamdag ug nagpandong sa ilang mga katawhan. Ingon dinhi, pan mao kini ang gisulti pinaagi sa propeta nga si Joel, no? Gikuha ni Pedro kining maong talagsaong espiritual nga kasinatian diha dayon gipailalom niya kini sa kasulatan. Ang scripture dayon mga igsoon ayang wala siya magrason nga gikan sa iya kundi ang scripture iyang gigamit. Ang kasulatan aron hubaron ug aron iyang ipasabot ang maong kasinatian, no? Usa kay anong aplikasyon nagpuyo kini sa panahon diin ang mga tao sagad mag-isip nga ang kasinatian makahatag na sa kaugalingon nga kahulugan. Meaning kasagaran sa mga tao mga igsuon kun unsa ang ilahang nasinati mao na ilang gituhuan nga mao na ang kahulugan sa usa ka butang nga wala pa nila mahibaloi. Assuming ang mga tao sa una adunay mahitabo og diha dayon hatagan nato og kini usa ka espiritual nga kahulugan. Maayo kay ta mohubad sa atong kaugalingon, no? Makita gani nato dayon nga naay buwan nga total eclipse gani sa adlaw ug sa buwan. Naagyo koy makita nga daghan kayong mahadlok. Ngano man moingon man na sila nga dilubyo, no? Bata po nakadungog ko anang dilubyo niya. Abi na ko ngan sa tao, lahi man din na dilubyo. Kuan man din na siya katalagman din ang mabot, no? Daghang ka madungog ana.
moingon nga dilubyo na, katapusan na sa kalibutan. Ingon ni ana tungod kay ilang na sinati ang higayuna nga nikalit og ngitngit di man nakasarangan mahitabo, tagsa ra man na mahitabo. Mukalit og tabon ang bulan or ang kalibutan diha sa adlaw mo na mungitngit. No? Nahitabo na napila kay gayon. There was one time nga dunay nahitabo nga nikalit og kangitngit nya doon na nato tagna nila or gimugna-mugna nga mga sugilanon sa mga tao nga gitawag nila og 3 days darkness, which is ang eclipse to siya. Mao to daghan sa taon kayong nalimbungan. Ambot lang ha, naba kay mga Kristohanon nga nalimbungan sa ilang mga leader nga tapos na ang kalibutan, ipamaligya na ninyong butang. No? Kanya, gihatag nila dito sa ilahang kongregasyon. Tuwa sila sa bukid na muyo, nyo man may nayon. Hasta ilang balay, gibaligya man, wala sila balikan. Lisod kayo. Di ba? Kaya nasinati naman sila, labi na yun nga, giaprubahan sa mga uban nga na ilang dungog, nagsudisulti nga mo na may tabo. Baligya na to, no? Ilang ibaligya ang tanan para nga makalingkawa sila sa katalagman. No? Kato sigurong mga wagay maayong relasyon, no? Kano na sa baligya, siguro silang pares. Joke. Anyway, dili nato tugutan ang kasinatian mga igsoon. Dili nato tugutan ang atong kasinatian. Atong mga experiences, dili nato tugutan nga mao ni ang magpasabot kanato sa kasulatan. I mean, ang atong experiences dili nato gabiton nga maoy mo pasabot kung unsa ang atong gibasa diha sa scripture. O unsa ang scripture? Hinuon bali. Tugutan nato nga ang scripture mao ang magpasabot o mao magpapadayag sa atong mga kasinatian. So unsa may makita nato ani? Ang atong kasinatian, ang scripture maoy magpasabot kanato. So buti pasabot niini mga igsoon, sa wala pa na siya maabot, naana ang scripture nagsulti na nga kana mahitabo. So dili nato ikalimod. Dili nato tugutan ang atong kasinatian maoy mo patigbabaw imbis ang pulong sa Ginoo. Bersikulo 17 nagingon og mahitabo sa katapusang mga adlaw, nagingon ang Dios nga ako magbubo sa akong espiritu ngadto sa tanang katawhan ug ang inyong mga anak, mga lalaki, mga anak babaye magpropesiya ug ang inyong mga batan-ong lalaki makakita og mga panan-awon ug ang inyong mga tigulang, ano ba gi-apel tigulang nga lalaki magdamgo o magadamgo so doon na sila madamguhan, tagaan sila lamdag sa balang Espiritu Santo nga doon na sila mga pananawon nga ilang makita diin makabaton sila niini nga mao nga kasinatian apan dili nato gamiton sa atong pag-interpret sa unsa man ang balaan nga pulong sa Dios nga gisulti alang kanato. So dinhi giusab ni Pedro ang mga hugpong sa pulong ni Joel, ni propeta Joel. Nga gingon din pagkahuman, no? Ngadto sa katapusang mga adlaw. Mao ni ang panghitabo nga ang katapusang panahon sa kasaysayan sa tao nagsugod na, no? Di ba mangutana tag kaning mga pastor din ha, no? Mangutana ta unsa naman dae ang status nato ron sa atong kinabuhi sa Kristohanon din sa kalibutan. Maingon na sila nga niya nata sa katapusang mga adlaw, no? Pero nagtuo ta katapusan layo pa. Pero gatong tanawon mga igsoon niya natas pinakakatapusan. Wala na'y panahon. Dili nato usikan ang atong higayon. Ilabi na gyud ang atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Ang atong relasyon ngadto sa Dios, ang atong relasyon sa atong mga kaigsuonan, sa atong mga mahal sa kinabuhi, sa atong pamilya, sa atong mga igsuon. I-check nato mga igsuon ang atong kasing-kasing. Kung naa pa ba na diha ang mga pagdumot, naa pa ba na dinha ang mga kahiubos? I-surrender na sa Dios kay siya ang mupahiluna sa tanan. Hinumdumi ang kalibutan matapos, no? Apan ang pulong sa Dios walay katapusan. Magpabilin kini hangtod sa kahangturan, no? Ang katapusang mga adlaw nagsugod sa unang pag-anhin ni Kristo. Mao ni ha? Ang tamahibaw. Ang katapusan panahon, ang katapusang mga adlaw nagsugod sa unang pag-anhi ni Kristo o sa Pentecostes.
So karon sa man to una ni ani si Jesus Christ. 2,000 kapin nakatuig. No? Makingon ta, unya katapusan na ilang kapirti man ang taasa. 2,000 na kapin katuig mga igsoon mo ni sinugdanan sa katapusang mga adlaw. Og labi na gyud kani ang Pentecostes. Mo ni nagpaila nga haduol na gyud ang katapusan sa adlaw sa katawhan o sa kalibutan. Mingon ta nga dugay kayo pila na kalibo ka tuig paninumdumi ang pulong sa Dios na gaingon. Nga ang usa ka libo ka tuig sa Dios aw sa tao. Usa ra na kadlaw sa Ginoo. Ang usa ka libo ka tuig sa mga tao usa ra na kadlaw sa Ginoo. Sa ato pa 2,000 kapina pag-ani ni Ginoong Hesus nga mao ang sinugdanan sa katapusan. Unya 2,000 na kapin ang nilabay, so pila pa kaadlaw para sa Ginoo? Ha? Napo? Duha pa siguro. Imagine. So di ani na to makita mga igsuon nga magisgot nga nita nga hapit na matapos ang kalibutan. Dili mahinungdanon nga sayot ang mahapit na matapos ang kalibutan. Ang mahinungdanon nga atong ipangutana sa atong kagalingon, andam na ba kita sa pag-atubang sa atong buhi nga Dios? Ug dili man ta kaabot sa katapusan sa kalibutan, hamubo ra kayo ang kinabuhi sa tao. Matod pa sa basahon sa Santiago, daw sama sa aso. Daw sama sa gabon. No? I just missed. So makita na ito mga igsoon kapahimangnuan ta sa pulong sa Ginoo nga ayaw usiki. Ayaw usiki ang kasigayunan nga anaa na ka sa sakto nga dalan sa kinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay ang atong kinabuhi hamubo ra gyud kaayo daw sama sa usa ka pagpamilok, no? Daw sama sa mga ong nakaila og uhong or mushrooms, no? Now you see them, now you don't. Ingon ni ana, ato bitang ka igsuon diri nga miagi, ako lang hisgutan. Naman nato igsuon din na suod man gyud to. Diri pa atong pagka-Domingo, nya pagka sunod adlaw, wala na. So ingon na atong kinabuhi. Magpasalamat sa Ginoo mga igsoon nga karong panahon na ania pa kita karon, no? Ang teksto na gamit sa tinawang hulagway nga sa pagbukbo sa bino sa tubig nga nagpakita ang Dios nga wala na maggrasyon o magpatulo sa iyang espiritu ngadto sa pipila ka pinili nga mga hari o mga propeta. Hinuon atong makita diri mga igsuon nga nagpasabot kini nga ang magtotoo atong balikon magtotoo aron magpuyo kita sa katapusan, nagpuyo kita sa katapusan nga timeline sa Dios, dili ato ang timeline. Mo to kong giingon, duha ka adlaw 2,000 na katuig. Alang nato. So dinhi ubo sa pakisaad nga giila, hinuon ang balang espiritu gibubuan pagayo o gipabahaan ang katawhan sa Dios nga nagpahibalo sa usa ka panahon sa espirituhanong karagaya. Mga igsuon mao ni atong makita dinhi sa basahon sa mga buhat nga mao ni ang higayon nga ang balaang espiritu nagpadagaya sa iyang gahom, nagpadagaya sa iyang padalangin ngadto sa mga tawo kung wala gyud siya maglimit, no? Ubo sa daan nga pakisaad ang giila nga mga leader, mga hari, mga igsuon, mao lamang katong makadawat sa espiritu. Mao katong pagabubuan sa espiritu apan karon ang Dios naghatag sa tanan ug wala siya gipili, iyang gihatagan ang tanan niyang katawhan sa iyang balang espiritu. Bersikulo 18 nagingon niya ng mga adlaw sa akong mga sulugoon lalaki ug sa akong mga sulugoon nga babae ako magbubo sa akong espiritu ug sila magpropesiya. Walay gipili ang Ginoo, masulugoon man ka, ma-freeman man ka or slaves man ka, ang balang espiritu mga bukbo ang Ginoo magabukbo sa balang espiritu diha kanimo. Kay sa unang panahon mga uson gipili ra. Pipila lang ang makadawat nining maong kaalam nga ibukbo sa balaang espiritu, no? Sa kanang kalibutan sa kalibutan sa Romano mga igsoon sa mga Hudiyo, ang mga ulipon ng mga sulugon giisip lamang ning kaptangan, mura na ni sila property, no? Wala sila freedom, wala sila katungod, wala sila basta kay sama sila sa usa ka butang nga pinag-iya sa usa ka tawo. Walay tingog nga legal, no? Walay katungod. Ug dinhi gipunting gayud sa Dios
Ang mga sulugoon nga lalaki sa pagingon niya, mga sulugoon nga lalaki o mga sulugoon nga babae, ako magabubo sa akong espiritu o sila magapropesiya. Gimension din mga igsuon nga bisan pa ang mga gisalikway o ang katong mga depraved sa unang panahon, mga sulugoon, babae o lalaki, giapil na sa Dios sa pagbubo sa iyang balaang espiritu. Sulugoong lalaki, sulugoong mga babae nga nagpahayag nga diha sa gingharian sa Dios, ang kahimtang sa kinabuhi o katungdanan sa katilingban, walay labot o bili sa pagdawat og espiritual nga kaotoridad. Sa unang panahon, apan karon ang balaang espiritu giapil na sila. Giapil na kita. Mao ni pinaagi sa pagbutang siyang espiritu diya sa labing ubos nga hut-on sa katilingban, gihimo kini sa Dios nga ang gisalikway sa katilingban ang mga tigpamaba sa Dios. Ang gisalikway sa katilingban gihimo niya nga tigpamaba sa Dios. No? Daghang kitang nahibaluan mga igsuon nga ang mga pastor, kasagaran sa mga pastor labi na gyud dinha sa ato ang main church. Daghan kayo ang gikan sa sulod. No? Dili sulod sa balay. Sulod sa prisuhan. Daghan ang mga ex-convict, mga igsuon nga nasulod dito sa bilangguan ug dito gipakatap ang mayong balita dito sulod sa bilangguan ug sa ilang pagguwa sila nahimo silang gawas non ug nahimo silang tigpamaba sa buhi nga Dios nga ilang gisalikway sa pagsulod nila ngadto sa bilangguan. Imo makita walay gipili. Mao na 19 mga igsoon ug sa itaas ako magpakita og kahibulungan diha sa langit ug sa ubos ang mga timaylan diha sa yuta, dugo og kalayo ug gabon nga aso. Kini hitabua, kini gi-mention din ni mga igsoon, gilakip ni Pedro ang mga pulong ni Joel mahitungod sa katapusan sa kalibutan. Apan naay wala pa mahitabo niini. Ang dugo, ang yuta, ang dugo og kalayo ug ang gabon nga aso wala pa na mahitabo. Kay mahitabo na siya inigabot na gyud sa tukma ug takna sa katapusan sa kalibutan. No? Ang Dios gayod ang nagbubo sa iyang espiritu sa kaluoy, mao usab ang mag-uyog sa tibuok universo. Nga nagpakita nga ang kasaysayan sa tao paspas kayo nga nagpadulong ngadto sa karaglagan ug usa kini nga dili kalikayan nga kita manubag usab niini mga igsuon kun dili nato gamiton ang atong kinabuhi, no? Kini gipaila ni Pablo o ni Pedro. Pinaagi sa pagpaila nining bugat ug katalagman nga mga hulagway ni Pedro nagpasidaan sa iyang mga tigpaminaw kita mga igsoon nga ang panghitabo sa kalikupan o sa universe mga igsoon nga ilang nasaksihan dili ni ingon nga kalingawan, dili ni sama sa dragon fireworks nga nagpiti-piti dito sa langit. Mahimo nang makita nato na apan mauna na ang sinugdanan sa katalagman o kalaglagan sa tibuok kalibutan. Ang Dios nagbungkag sa kalikupan sa natural nga kahusay o katong nagpadayon sa pagbiay-biay o pagbaliwala kaniya makakaplag sa ilang kaugalingon nga anaa sila nahimutang sa sayop nga bahin sa kalibutan ug ilang matagamtaman ang kasuko sa Dios. Versikulo 20 nagingon ang adlaw mahimong kangit-ngit ug ang bulan mahimong dugo sa dili pa maabot ang adlaw sa Ginoo o ang adlaw nga dako ug dayag. Ang pagkahimo kangit-ngit sa adlaw mga igsoon, pagkahimong dugo sa bulan, nagsimbolo kini sa hingpit nga pagkaguba sa natural nga kahusay sa atong kalikupan ug sa tanang butang. Gigamit kini sa Dios nga hulagway aron ipakita nga inigabot sa adlaw sa Ginoo. No, nahibalo naman tani sa atong nangaging wali ang adlaw sa Ginoo, the day of the Lord. Kining mga hulagway aron ipakita no, ang adlaw sa Ginoo nga ang ligon nga mga sistema nga gisaligan sa katawan o atong gisaligan alang sa atong seguridad hingpit gayud nga maguba magunob tungod sa kabugat sa iyang himaya. So walay magpabilin nga ligon. 21 na nagingon og mahitabo nga si bisan kinsa nga magtawag sa ngalan sa Ginoo mao maluwas. Mao ni mga pulong mga igsuon nga gibilin sa Dios diri kanato gisulti din ni Pedro nga mahitabo gayod gikan ni sa pulong sa Dios nga mahitabo nga bisan si kinsa wala na gipili. Tungod kay saon ang mga panahon mga igsuon sama sa wali nga ato nadungog dito sa family day nga usa ka Ethiopian eunuch sinalikway na gisalikway na sa
katilingban sa mga Hudiyo. Apan giapil sa Dios sa listahan sa kaluwasan. Ang tinuod nga kaluwasan mga igsoon dili makabot pinaagi sa mga buhat. Nahibalo na ta ana. Bisan unsa nga ritual o tawahanon nga panulundon apan pinaagi kini sa usa ka aktibo, sa usa ka kusog nga singgit ug sa hingpit nga pagsurrender diha sa ngalan sa Ginoo. Mao ni atong timan-an, bisag unsay atong buhaton mga igsoon, wala tay mahimo gawas sa pagsangpit sa ngalan sa Ginoo. Kaya pagsangpit sa ngalan mga igsoon nagpasabot sa hingpit nga pagsalig sa iyahang kinaiya, sa iyahang buhat ug sa iyang labing taas nga otoridad alang sa atong kaluwasan. Ana kani ang tanan. Samtang si Joel, ang propeta Joel, original nga nagsulat niini nga bersikulo, nagtumong kang Yahweh, no? Ang tibuok kani Yahweh mga igsoon mao na siya ang Dios, pinakahuli ni siya nga pulong nga gani ang mga Hudiyo sa unang panahon dili gani sila mulitok niini. No? Ang tibuok sermon ni Pedro gidisenyo aron sa pagmatud-an nga si Hesukristo mao gayud kini ang gitumong, gitudlo ug giila ug gipadayag nga Ginoo. Bisan pa sa mga kalilisang mga paghukom sa katapusang mga adlaw, ang usa ka hingpit ug luwas nga agianan sa pag-ikyas walay lain anha diha nato makita diha lamang ni Ginoong Hesus. So unsa may ato makutlo nga pagtulon-an? Dinhi mga igsoon ang Dios nagtimaan sa pagsugod sa katapusan nga mga adlaw. Pinaagi sa pagtuman sa iyang mga saad. Gitangtang niya ang daan nga mababag aron maghatag og ang balaang espiritu nga madagayaon sa tanan nga mga magtotoo. Samtang ang kalibutan mahimong mabaliwala sa espirituhanong kalihukan uban ang kalibutan nga mga pagpasabot. Do? Ang tinuod nga buhat sa balang espiritu nagtudlo balik nga ri dinhi sa kasulatan ug nagtanyag og bukas nga pagluwas sa tanan sa dili pa moabot ang katapusan nga paghukom. Mao ni gihimo. So unsa man nato pag-apply sa atong kinabuhi? Dinhi atong makita mga igsoon nga dili nato ibasi ang atong pagtuo sa mga temporaryo nga mga pagbati o katingad-an nga mga panghitabo nga makakita din tag apparition, no? Makakita din tag mga muhulma diha sa bato nga pareha og naong ni VM. Inigbalik nimo wa na gidagkot ha, nagdaghan kayong mga kandila, mga igsoon. Nung nailata dito, gibutang, kayong butangan sa mga. Pagbalik na sa di mo sunod nga, no, maning nikalik manig hulma nga, lakra naman tani, niya karon nahimo naman na purma naman na. Unsa ba dahil nga ni kagabinda ko naman, sige silsil dito, aron ipurma ang ingon ana ang kaaway mangilad, mga igsoon. Ayaw ibasi ang imong pagtuo sa temporaryo mga pagbati, katingad-an ang mga hitabo. Sulayi ang tanan batok sa sinulat sa pulong sa Dios sama sa gibuhat ni Pedro. Gamita ang pulong sa Dios. Silang gigamit niya ang basahon ni Joel aron ipasabot kung unsang nahitabo. Atong sabton nga tungod kay ang Espiritu gibubo na sa tanan. Walay gipili. Ang tanan nakadawat. Kitang tanan nakadawat. Dili lang pipila ka tao. Dili ka magkinahanglan og espesyal nga tawhanong tigpataliwala mga igsoon. There is only one mediator between man and God. The man, Jesus Christ. Siya ang nagpatiliwala kanato. Siya ang nagpakamatay alang kanato. Siya ang nabanhaw alang kanato. O siya ang naglingkod dito sa tuo sa amahan aron mag-discern, pag-ampo kanato. Nag-intercede ka na to. Iya ang tanan nga gibuhat mga igsoon alang sa atong kaayuhan apan subo palandungon nga daghan gayud kayo nga mga katawhan nga nakakita na sa kamatuoran apan ila kini gisalikway tungod kay aduna na sila prinsipyo silang kinabuhi, aduna na sila ginuna nga ilang buhaton tungod kay ang ilang gipangita mao ang katagbawan sa ilahang kaugalingon. So hinaot pa unta nga dili na mahitabo sa ato ang kinabuhi mga igsoon nga mga Kristohanon. Atong ibaluan mga igsoon nga neta nagpuyo sa katapusan sa kasaysayan sa tao. Ang kamatuoran sa katapusan nga paghukom sa Dios
nga mag-uban sa atong adlaw-adlaw nga prioridad ug maghatag kanato ug mga palasunon sa pagpaambit sa ebanghelyo sa uban. Gipasabot mga igsuon nga nasayod na ta. Ani ata dinin dapita, ani na ta haduol sa katapusan, sa umabot nga katapusan sa kalibutan. Unsa may atong buhaton? Isangyaw ang ebanghelyo. Ilabi na ngadto sa mga tao nga wala pay relasyon diha sa Dios. Di nagdala nato sa ikaduha nato nga punto. Ikaduha nga punto nagingon, ang Dios ang nagbanhaw kang Hesus. So makita nato mga igsuon nga nagpanglihok dinhi ang Dios nga amahan ug ang Dios nga anak. Walay buluhaton nga nagiya-iyahay ni sila mga igsuon. Makita nato nini ang buhat sa Trinidad or Trinity. Naay mangutana, walay Trinity sa Bible. No, gitudlo na din sa atong teacher diri sa ato ang kuan, harvesters. Nga og naay mangutana ninyo nga wala may Trinity sa Biblia. Simple ra kay ang tubag ana mga igsuon. Nabasa na ba nimo ang tibuok Biblia? Og nabasa na nimo ang tibuok Biblia, imong makita ang Trinity. Imagine. Kuana na kanang mora nay rason mga igsoon nga dili gyud na tumatugkad ang misteryo sa Ginoo. Ang ebanghelyo dili gyud basta-basta alang nga daotang balita nga may tungod sa atong mga nabuhat. Mao nay atong timan-an. Unsa may atong nabuhat mingon ta makasasala man ko Lord. Kay kinsa bay di nato makasasala. Dili man ko angayan nimo Lord. Kay kinsa man say angayan nato. Nganong ako man Lord, mingon sa Ginoo, why not? Nabay magbuot niya. No? Versikulo 22, nagingon mga igsoon, mga tao sa Israel, pamatian ninyo kining pulunga. Si Jesus nga Nazaret noon, tao nga gipamatud-an kaniyo sa Dios, pinaagi sa gamhanang mga buhat o makahibulungang mga ilhanan nga gihimo sa Dios, pinaagi kaniya diha kaninyo, sumala sa inyo gayud nga nahibaluan. So atong nahibaluan kung kinsa gayud kini si Ginoong Hesus. Giila ni Pedro si Jesus pinaagi sa inyo tan-on ug mapaubsanon nga titulo. Wala siya magda sa iyang dinhi pa siya ministry sa kalibutan, wala siya maglakaw, maghimo sa iyang ministeryo nga iyang gidala ang iyang titulo nga hari. Gitawag siya sa mga katawan nga Jesus nga taga Nazaret. Kay balo ba mo mga igsoon ang Nazaret mao ni pinakaubos nga lungsod sa unang panahon? Ug dunay moingon taga Nazaret ka, moingon gikan man na siya sa Nazaret, napabade ay matarong-tarong. Napabade ay matarong diha nan lugar. So makita nimo ang ilahang impression, expression nila nga unsa gid na ang lugar nga gigikanan ni Ginoong Hesus. Wala niya dad-a iyang pagkahari, nagpakatao siya sa pinakaubos, no? Wala siya magpasigarbo nga siya anak sa Dios, wala niya ipahibalo nga siya ang manluluwas. Dini gipahinumduman ni Pedro ang mga tao nga ang ebanghelyo wala magtukod ibabaw sa mga sugilanon o layo nga mga philosophy kundi diha sa usa ka tinuod nga makasaysayanon nga tao nga may unod ug dugo. Kinsa naglakaw sa dalan nga abugon sa ilang kaugalingong yuta. Kinsa man ang mga igsoon? Si Ginoong Hesus. Klarong ipamatudan sa Dios. Si Jesus pinagi sa dagkong mga milagro, tinglaha mga buhat o matimaan, nga nagpamatuod, nga walay pagduha-duha, nga ang iyang pulong adunay hingpit o labawng otoridad gikan sa Dios. Ang pulong gingon ay inyong nasayran usab. Atong nasayran. Gipasabot nang wala kita hatagi o gigayon nga atong ilimod sa Ginoong Hesus. Kaya atong nasayran kung kinsa siya, atong nailhan kung kinsa siya, ug unsa iyang tumong og tuyo sa atong kinabuhi, ug kinsa ang tag-iya sa atong kinabuhi. Dili sila makaingon nga wala sila masayod, kay sila mismo ang mga saksi nga nakakita kang Hesus nga nag-ayo sa mga masakiton, nagpagawas sa mga demonyo o nagpagbanhaw sa mga patay diha mismo sa ilahang atubangan. Kita nagbasa ta sa pulong sa Ginoo mga igsuon. Ang pulong sa Ginoo infallible. Dili gyud na siya matuis tungod kay kana mao ang kamatuoran. 23 kining maong Hesus nga gitugyan sumala sa takda. Gitakda sa plano
O sa kibuluan ng daan sa Dios. Inyong gilansang sa krus o gipatay pinaagi sa mga kamot, sa mga taong wala magtamod sa balaod. So lagi pasabot ni Pedro din eh. Gipahayag ni Pedro nga ang pagdakop ug pagpatay kang Hesus dili gayud usa ka makalilisa nga sayop o wala damha nga kapakyasan sa politika. Ang krus hingpit nga giandam, giplano o gihan-ay sukad pa sa walay katapusan gikan pa sa walay katapusang panahon pinaagi sa tino ug klaro nga katuyuan ug pasyonang kahibalo sa Dios. Katuyuan sa Dios ang paglansang ni Ginoong Hesus. Bisan tuhod ang krus, mga igsoon, hingpit nga giplano sa Dios, uban sa iyang hingpit nga pagbuot, ang sala sa tao wala gayod maminusi. Direkta nga mitanaw si Pedro sa mga taong mingon, inyong gikuha o gipatay. Nga nagpamatuod nga ang hingpit nga pagbuot sa Dios o ang moral nga responsibilidad sa tao naglihok, nga nagkahiusa pag-ayo. Dinhin makita nato nga giakusahan ni Pedro ang mga reliyosong Hudiyo sa paggamit sa mga kamot, sa mga tao nga supak sa balaod aron si Hesus patyon. Apan dinhi sa bersikulo 24 mga igsoon nato makita apan gibanhaw siya sa Dios, gipalingkawas gikan sa kasakit, sa kamatayon kay dili man gayud mahimo alang kaniya nga kapugngan kini. Mao ni nagdala sa atong series karon mga igsoon sa basahon sa buhat nga dili kapugngan. Magpadayon ang buluhaton sa Dios. 25 nagingon kay mahitungod kaniya si David nagingon. Ang Ginoo nakita nako kanunay sa atubangan ko kay siya ania sa akong tuo aron dili ako matarog. No? Dinhi usab gikutlo ni Pedro kining maong mga pulong mga igsoon sa Salmo 16, no? Dili na lang tamo adto dito. Tanawa lang ninyo, no? Sa Salmo 16, kapitulo 16 nga nagpatinaw nga sa diyang si Haring David misulat sa unang persona, first person ngiyang gisulat kini actual gyud nga nagsulti mahitungod kang Ginoong Hesus. Dili mahitungod kaniya kundi nagsulat nini si David pila na kalibo ka tuig, pila na ka gatusan ka tuig ang miagi nga nagsulat siya mahitungod kang Ginoong Hesus. Tungod kay si David mga igsoon nagsilbing anino sa usa ka modelo apan ang iyang mga pulong nakakaplag lamang sa ilang katapusan. Literal gyud na ang katumanan sa iyang labing bantugan nga kaliwat ang Mesiyas mutumaw. Mao ni gisulat niya sa iyang kaliwat mutumaw ang Mesiyas. Ug hingpit kini nga nagpuko sa gihuptan ni Hesus uban sa iyang amahan sa tibuok niyang kinabuhi dinhi sa yuta. Kini mao yang hingpit nga debosyon nga nagtugot kaniya sa pag-atubang sa mga kalilisa nga kamatayon o kasakit nga walay pagduha-duha. 26 mga igsoon nagingon. Busa nalipay ang akong kasing-kasing ug nang maya ang akong dila ug usab ang akong lawas magpuyo diha sa paglaom. Dinhi naibawan ni Jesus ang tino o sakto gyud nga sangputanan sa plano sa Dios nga Amahan. Ang iyang kasing-kasing mahimong aktibo nga maglipay ug ang iyang dila mahimong muawit sa pagdaig bisan siya samtang naglakaw padulong sa karsada agianan ngadto sa Kalbaryo. Unsay giingon? Nagpadayon siyang malipayon ug aktibo ang iyang kasing-kasing nga mahimo gani siyang mag-awit ang iyang mga dila sa pagdaig o pagpasalamat bisan siya naglakaw dito sa dalan paingon sa Kalbaryo diin siya gilansang o ipatay. Ang pulong pahulay mga igsoon literal ni nagpasabot nga pagtukod og tulda murag temporary tent o nagpuyo sa temporaryo, no? Tungod kay wala giisip ni Jesus nga dito sa mabugnaw niya nga lubnganan nga bato isip usa ka permanente nga balay o usa ka katapusan o mao kini ang kapildihan. Apan isip kini usa ka mubo, malinawon nga dapit nga pahulayan diin ang iyang pisikal nga unod nakahulat nga luwas sa nagsigambot nga kabuntagon sa pagabanhaw.
Dini sa kasulatan mga igsoon ang paglaom dili gayud usa ka pangandoy nga sugal. Ano bang moingon ta nga isugal nato ni atong kinabuhi ani? Dili na siya usa ka pangandoy nga sugal, kini usa ka hingpit nga garantiya o garantisado o kini hingpit nga kasiguruan ang gisaad ni Ginoong Hesus. Diya mosulod siya sa kangitngit, sa kamatayon nga dunay dili matarog nga paglaom. Ug iyang nahibawan nga hingpit nga nagtukma ang pagkamatinud-anon sa pakisaad sa amahan. Dili gid mo tugot ang lubnganan nga maoy mugunit ug mo'y katapusan kadaugan. Dinis 27 mingon dili naman mahimo pasagdan ang akong kalag maniadto sa hadis ug dili man nimo itugot nga among balaan makakita sa pagkadunot. So mao ni ang katuyuan sa amahan nga dili gayud mutugot nga makasinati og pagkadunot ang lawas ni Ginoong Hesus. Medyo so gipaila nimo kanako ang dalan sa kinabuhi. Himuon nimo ako nga puno sa kalipay pinaagi sa imong presensya. Mao ni ang tuaw ni David mga igsoon. Dinhi nga argumento si Pedro, simple kayo nga klaro nga si David ang nagsulat niini nga salmo apan atong makita og nahibaluan nga si David namatay. No? Busa ang pulong ni David mga igsoon nagpunting ngadto sa wala mamatay kundi Ginoong Hesus nga labaw pa sa iyang kaugalingon. Ningones ba dinoy mga igsoon masaligon ako nga mosulti kaninyo mahitungod kang David nga patriarka nga siya namatay ug gilubong og iyang lubnganan aniya uban kanato hangtod nining adlaw. So dunay ebidensya mga igsoon nga si Haring David dili mao Mesiyas. Tungod kay gituhuan nila nga si Haring David mao ang Mesiyas, mao ang magluwas sa ilahang kalisdanan. Busa ingon usa ka propeta og nahibalo nga ang Dios nanumpa kaniya usa ka pakisaad nga usa sa iyang mga kaliwatan ipahimutang dinha sa iyang trono. Mao ni gingon dinhi kaliwatan ni David nga mao ni si Jesus Christ ang Mesiyas. Tungod kay atong tanawon ang lineage mga igsuon, aduna ni si connection diha sa ilahang kaliwatan ni David gikan sa sinugdanan, gikan ni Adan ug ni Eva ug gikan ngadto sa basahon gikan ni Hesukristo. Gikan ni David hantod ni Jesus Christ, aduna nimo makita nimo dinha ilang lineage. Ningon si Pedro, mga igsoon, mag-isgot kita nga matinud-anon mahitungod sa atong katigulangan ng si David. Namatay ba si David? Yes. Gilubong ba siya? Yes. Gani, kung muadto kamo sa bagatang bakilid, sa sayon, makita ninyo alubnganan. Ang lawas ni David, nadugta gayod. O ngayang baka bukog, anaa pa sa maong lubnganan. So doon ay ebidensya nga dili siya usa ka Mesiyas. Sa 32 mingon, kining Hesus gibanaw sa Dios ug niini kitang tanan o kaming tanan mga saksi mao ni gisulti sa mga propeta ug sa mga apostoles. Makita nato na ang pulong ni Hesus gibalik-balik, no? Midugang pagid si Pedro, kaming tanan nagsaksi niya na. Tungod mga igsuon kay ang Kristyanismo nakagamot sa pagmatuod mahitungod sa usa ka panghitabo. Niadtong panahon na ang mga apostoles dili na sila mga tawo nga pilosopo. No? Dili na sila mga tao nga pilosopo nga nagpahibalo lamang og makapaikag o makapadani nga teorya nga sila mga saksi, kundi inisulti sila sa kamatuoran nga sila gayud saksi. Ang mga tao nga andam magantos alang sa ilang kasing-kasing nga gituhuan apan gamay ra kayo ang mga tao nga andam magantos ug magpadayon sa pagbarog sa ilahang sugilanon bisan pa ug ila kini ipamugos. Atong makita nga nilahutay ang mga apostoles, no? Si Pedro namatud-an sa kamatuoran nga sila ug ang tanan uban nga mga apostoles gawas kang Juan o John the Beloved namatay alang sa ilang pag-angko niini. So unsa may makuha nato aning pagtulunan? Kini mahitungod sa kamatayon ni Ginoong Hesus nga atong sugilanon nga mao atong gitun-an. Kamatayon ni Jesus kabahin sa plano sa Dios. Mao na atog yung ibutang sa atong una-una. Apan ang katawhan nga bug-os nga responsable sa ilang mga lihok gipamatud-an sa Dios nga sayop ang hukom sa tawo pinaagi sa pagbanhaw kang Hesus gikan sa lubnganan. Nga nagpakita ang kamatayon dili makapugong kaniya. No? Dinhi gipakita sa Dios nga dili gayod tinuod ang ilang gipasangil kaniya. Mao ni pamatud-an sa mga saksi sa daang tugon ug bisan pa
sa atong bag-ong panahon. No? Katulong punto mga igsoon, gipaila sa Dios ang hari, nga hari si Jesus. No? Ang Pentecostes mo ay ebidensya nga si Jesus anaa gyud sa trono. Anaa siya ang dumala o anaa siya nga naghari bisan pa sa atong panahon karon. Busa ingon nga gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios ug nadawat niya gikan sa man ang saad nga Espiritu Santo siya mibubo nini ug kini inyong nakita ug nadungog. So sa basahon sa buhat mga igsoon sa dingmingon si Ginoong Hesus nga pagpaabot ayaw ko mo paglakaw, pagpaabot ko mo sa Jerusalem, ayaw ko mo paglakaw ug hulatan niyo kun inigbalik inikunsad sa Espiritu Santo. Gingon dinhi sa bersikulo 33 nga ningon siya busa ingon ang agituboy siya ngadto sa tuo sa Dios iyang pagkayab ug nadawat niya agikan samahan ang saad nga espiritu, ang saad samahan ang Espiritu Santo ug siya mismo ang mibubo nini ug kini inyong makita ug nadungog. Giingna niya ang mga disipulo, ang mga apostoles ug bisan pa kita kay nakasaksi ug nakabasa ug nakakita nato ang mga pagtulun-an nga dili gayud matuis usab kita sa mga saksi sa nahitabo sa maong panahon. Kay si David wala mosaka ngadto sa langit apan siya gayud ang mingon, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo. So, ningon siya ang Ginoo, mingon sa akong Ginoo. So kinsa man ni ang unang Ginoo? Ngayang gipasabot mga igsoon. Ug i-rephrase nato ningon diha nga si Jesus mingon sa akong Dios. Iyang Ginoo. Mingon sa akong Ginoo, ningon siya lingkod sa akong tuo. Gubot pasabot God the Father. Nagingon ni Jesus Christ, lingkod sa akong tiilan, hangtod akong himuon ang kaaway na tumbanan sa imong mga tiil. No? 36 busa pahibalo, gayod ang tibuok banay sa Israel nga ang Dios naghimo kaniya nga Ginoo ug Mesiyas. Kining maong Hesus, nagibalik na sa nato ang pulong ng Hesus. Kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus. Ang pagila ni Hesus mga igsoon nga Ginoo gitawag nag Kairos o Kristo, Mesiyas. No? Nagpasabot nga siya ang hingpit nga agalon sa universo. Ang bugtong manluwas sa Israel nga gisaad. Gibili ni Pedro ang iyang mga naminaw sa usa ka kahimtang nga walay kapaingnan. Ngingnan sila nga inyo silang gipatay, inyo siyang gipatay. Tungod sa inyong kaugalingong pagbuot. Ang hari nga ipadala sa Dios aron pagluwas kaninyo. Sa ilang pagkadungog niini, nasamaran ang ilang mga kasing-kasing, na igo sila mga igsoon. Gitulisok sila sa ilang kagalingon tanlag tungod kay sila na ang ginungdan. Nganong ang gipatay o ang kamatayon ni Ginoong Hesus. No? Unsa gitubag ni Pedro, iyang giingnan niya sa sinugdanan. Tungod sa ilang nadungog, nasamaran ang ilang mga kasing-kasing tungod sa pulong ni Pedro. Apan wala biyain ni Pedro ang mga tao, sama nini nga kahimtang. Sa bersikulo 38 ningon si Pedro, mitubag kanila, unsay buhaton, paghinulsol kamo o magpamapabautismo ang mga matag-usa kanyo sa ngalan ni Jesucristo, alang sa kapasayloan sa inyong mga sala, ug madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo. Kining bunyag mga igsoon, o baptismo mao ni publiko nga pagpadayag, no? Mao ni ang pagpadayag nato sa ngalan ni Jesucristo diha sa publiko o pagpakita sa pagdapig, pinaagi sa pagtuslob sa tubig. Dayag nilang gipahayag nga ilang pagkamaunungon ngadto sa tao nga bag-o pa lamang gipatay sa publiko sa ilang katilingban o gibiyaan nila ang ilang kanhing kahimtang sa katilingban aron dawaton si Kristo. Bag-o lang ta naghimo sa atong baptism mga igsoon. Dinhi atong makita nga pipila sa ato ang gibautismuhan. Nasayod sila. Nganong nisulod sila dito sa tubig. Dili ka na makaluwas kanila mga igsoon. Kung dili mauni ang nagdeklara. Ilang gilubong ang ilang daang kinabuhi. Ug sa ilang pagbangon, ilan ang gidala ang bag-ong kinabuhi diha ni Kristo. Tungod kay ang bautismo mao ang pagdeklarar nga ikaw usana sa mga sumusunod ni Kristo. Dili ni prerequisite mga igsoon sa atong kaluwasan. Tungod kay ang kaluwasan mga igsoon, matod pa sa Episo, pinaagi lamang sa grasya kini gasa sa Dios. Aron walay makapasigarbo.
Kaya ang saad alang kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanang ato sa layo ang matag usa nga gitawag sa Ginoo nga atong Dios ngadto kaniya gitawag kitang tanan walay gipili mga igsoon ug sa bersikulo 40 nagingon nina ug pinaagi sa daghang mga pulong siya nagpamatuod ug midasig kanila nga nagingon luwasa ang inyong kaugalingon gikan ining hiwi nga kaliwatan. Grabe kayo ang pagsangyaw ni Pedro mga igsoon ngadto sa mga tawan kay iyang nakita nga grabe na ang pagkinabuhi sa mga tao niadtong panahon na. May imagine na to. Wala pa gani mga social media sa una. Walay mga kalingawan, no? Walay sinihan. Walay mga kidlap-kidlap. Pero ningon si Pedro, midasig siya kanila nga nagingon luwasa ang inyong kaugalingon gikan ining hiwi nga kaliwatan. Ginugay ni Pedro ang relihiyoso ug sekularang mga kultura sa ilang palibot sama sa mga Parisiyo, mga Sadusiyo nga mao ang hiwi nga kaliwatan. Ang sugo nga luwasa ang inyong kagalingon nagdala og seryoso jud kayo nga kahulugan ug ato nang madungog karon ato na mga igsoon mao ni ang naghatag kahulugan sa pag-ikyas gikan sa usa ka og ma-imagine nato sa usa ka barko nga nalunod unsa may atong buhaton mauban ta pag-unlod o mulayat ta ngadto sa dagat. Dili ka makaluwas, no? Dili ka maluwas ni Kristo samtang nagkupot ka sa kalibutan nga gitakda ng alaglagon. Kung anaa pa ang imong kasing-kasing dinhi sa kalibutan nga angay pulpugon, kung ikaw na kinabuhi nga naa diha na nadikit gayud ang imong kinabuhi dinhi ning kalibutan, hinumdumi mga igsoon nga kining atong kalibutan gitagana na sa kalayo, inig-abot sa kalaglagan kini matunaw ni ang atong kalibutan tungod kay adunay ipuli nga mag-ong Jerusalem, ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kining tanan mahanaw, walay magpabilin. Maabot ra unya kita na nga topic mga igsoon nga makalilisang nga topic. Ang last nga bersikulo mga igsoon nagingon, unya gibautismuhan katong midawat sa iyang pulong. Og niadtong adlaw may 3,000 ka tawo nga nadugang kanila. Imagine na ng 3,000 di masudi ni sa ato ang sanctuary mga igsoon. Pero nindot kay ilang sanctuary. Why limit na mas gawas. No? Dili sila magkinahanglan og atop. Tungod kay na ang kalibutan nagpandong nila ang kapanganod. Ug makita nato dinhi sa kadaghan sa midawat sa iyang pulong niadtong adlaw nga niabot og 3,000 ang tinuod nga pagtuo dili maghulat o magduha-duha mga igsoon kadtong mituo gibunyagan niya nang adlaw mismo unya una alang magbunyag sila 3,000. Hala tagsa-tagsa nagtuslo diha kano sa mumahuman. Padili siguro na mao ang pamaagi mga igsoon. Pila ra man ni atong bunyagan itong bautismuhan. So mahimo ra gyud nato nga tagsa-tagsaon. Apan ining 3,000 mga igsoon pakyaw ni. No? Gibautismuhan sila sa balaang espiritu. No? Ang sa usalang kadlaw ang gamay nga pundok, ang mahuyang nga pundok nga 120 rin diri sila kabuok mga igsoon. No? 120 ka mga tinun-an nakahimo o nagdala og 3,000 nga kalag. Kining dakong espirituhanon ani nagbarog isip katapusan nga sigurado gayod nga pagmatuod sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpamatuod nga kun ang ebanghelyo maisugon nato nga iwali sa matag usa ang Dios makahimo sa pagbag-o sa usa ka tawo ug sa matag kasing-kasing sa mga katawhan. No. So atong buhaton mga igsoon agi pagtapos. Nakita na to nga gibayaw si Jesus ngadto sa kahitasan. Ang dapit sa otoridad sa tibuok universo. O gibobo niya gikan dito ang Espiritu Santo aron pagmatuod sa iyang paghari. Adunay katuyuan. Wala lang niya digidisugyabo. Adunay katuyuan niya. Dunay kini pagpasabot nga iyang gipaila iyang paghari. Ang tinuod nga pagwali magbilin sa mga maminaw nga nakasinati og paghukom sa konsensya og nagtinguha pag-ayo og mga tubag. Ang tubag sa Dios sa atong pagkaguba mga igsoon sa atong pagkamakasasala mao ang hingpit nga kapasayloan ug ang gasa sa iyang espiritu pinaagi. Dunay paagi ha. Pinaagi sa paghinulsol
ug sa publiko nga bautismo. So dinhi ato makita mga igsuon ang repentance and baptism mao ni makamugna sa bag-ong komunidad aron di ta mahalambigit nining madunot nga kalibutan. So unsa na to pag-apply sa atong kinabuhi? Ayaw isipan mga igsoon nga si Jesus manluluwas lamang alang kanato aron di ta maimpirno. No? Tungod kay gihimo siya sa Dios nga hari, itugyan ang tanan nimo nga kinabuhi, aspito sa imong kinabuhi ngadto nga niya. Ang tanan kun unsa mang naa kanimo. Giapil pa gani dinhi ang tanan nimong kwarta. Mga igsoon, wala mo kinahanglan ang Ginoo natong kwarta. Ang iyang gitan-aw kun unsa ka madasigon mo hatag ug mutabang pinaagi sa imong panalapi. No? Ang relasyon ug imong mga pribadong pag-unahuna ngadto sa iyang hingpit nga pagmando. Mao nay atong isurrender. Kung ibutiyag sa pulong sa Dios ang imong sala, ayaw pagpalayo ug pagpatig-a ug paggahi sa imong kasing-kasing. Dawata ang maong pagbati aron ka mahibalo kung unsa kadako ang imong sala. Kay usahay og sultihan ta sa atong sala, maglagot ta. No? Tinuod ba na? Wa may nitando. Ginalang. Anyway, no, di ba? Naagani mo konbiktar na to, mingon ito. Na ba din eh? Wala. So ingon na ana atong kasing-kasing. Ingon ni ana kahuyang ang tao mga iso. Ingon ni kita ka makasasala. Kinahanglan nga ug unsay at angay natong buhaton ug dayon balik nga to sa Dios uban ang tinuod nga paghinulsol biyai ang hiwi nga kultura paghimo og ligong lakang aron luwason ang imong kagulingon gikan sa mga hiwi nga prinsipyo sa mga dinhi sa moderno nga katilingban moderno kining ato karon no ipakita ang tinuod nga kahulugan sa imong bautismo pinaagi sa inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi nga lahi kaayo sa hakog o guba nga kultura sa imong palibot. Kisa may wapa na bautismo dinhi, isang kamot. Gusto ka bunyagan ti kakaro ito. I-schedule ta lang nato na. So ingon ni ana, hinomdumi, no? So ako nang giingon. Paghimo og ligon nga lakang aron luwason ang imong kaugalingon gikan sa mga hiwi nga prinsipyo sa modernong katilingban. Ipakita ang tinuod nga kahulugan sa imong bautismo katong nabunyagan pinaagi sa inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi nga lahi kaayo sa mga hakog o guba nga kultura sa imong palibot. Gilahi ka sa Dios. Inumdumi ang katuyuan sa Dios aron pag-ila. Katuyuan sa Dios sa paglansang ang Hesus. Mao kini makita nato nga mahinungdanon nga maghatag ka nato og pakahayag nga ang tanan nga mga panghitabo nadungog sa tanan og nahimo kitang saksi niini ang sa katilingban. Ang Dios ang nabanhaw kang Hesus. Ebanghelyo dili gayud basta. Wala kini magsapayan kun unsa ka kadaotan ang mahinungdanon kun unsa imong pag-ila sa Dios diha na nimo masinati nga ikaw moduol kani og mahinulsol sa imong mga sala. Katuloy paila sa Dios nga hari si Jesus. Nining hitabua sa Pentecostes mga igsoon, mao kini ebidensya nga si Jesus anaa na siyang trono, siya ang nagdumala ug siya ang hari sa atong kinabuhi. Amen. Magampo ta. Atuido ko itong mga ulom nga igsoon, magampo ta. Salamat Ginoo Lord sa imong pagpadayag mahitungod kang Ginoong Hesus. Salamat Ginoo Lord nga ikaw Ginoo Lord God ang nagbanhaw kang Ginoong Hesus. Ug ikaw gihapon ang paila Ginoo nga si Hesus mao ang hari sa among kinabuhi. Nini haponon Ginoo God sa among natun-an o sa among nadunggan Ginoo Lord tuguti amahan nga dili man tanan Ginoo apan tuguti nga dunay mabilin nga magpabilin sa among kasing-kasing ug sa among nona. Nga among magamit Ginoo Lord God nga among ikinabuhi ug ma-apply Ginoo sa matag adlaw. Salamat Ginoo sa imong mensahe. Ako nagampo, Lord, nga imong mga katawhan usab Ginoo makabaton Ginoo Lord God og pagtulunan og pagpanabot Ginoo God nga ikaw lamang ang Dios
Ug ikaw Ginoo Lord God ang nagbukbo sa imong balang espiritu diri kanamo aron kami makapadayon sa pagkinabuhi diha kanimo. Salamat ining dakong kahigayunan ug oportunidad ug pribilehiyo ang imong gihatag kanamo nining kapunon Ginoo God. Dalaygon ka sa walay katapusan. Yang pag-ampo sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. Amen.